Hi guys! Sa langit-ngit lagi. Welcome back to our channel. Today kay Mami Challenge. Ang tawag sa among challenge kay halangan naman against the light. Ano daw, Jim? Diri ka atong cable. Diri. Ay taysa kay among i-adjust among camera. Diri an sakturan anak din diri ta. I-slide ng camera. Taysa good. Kay jut lang be. Say! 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 Sayang, oy. So, nana may saktong lights. So, na si Hangal Girl 2. Hi! Nami special guest si Lisa. Unay siksi sa mo sayaw ni siya robodot. Mana siya amang shift ba yan? Today's challenge kay mag-whisper challenge me. So, Ang sama ng whisper challenge. ang whisper challenge kay storya nimo ako nakoy ingon nimo dayon kabalo na na Ako'y sila. guest. Oh, Ako'y guest ikaw sa word. minaw, ikaw guess sa word na nga akong iingon nimo. Okay. Sige. Wait. Wait, taldan Just try to check the... wa daw tay lipstick lain kaayo. Ay, umao. Lain kaayo. Ayun na, di na lang ta mag lipstick balag luspat. Oy, kuasa ng lipstick be. Taysa na pud, ano taysa na pud. Sample sa kay I didn't prepare hear pa mong anything. guess. Wala akong narinig! Oh, taysa ang Wala sound. akong narinig! Madungog. Kusog naman gali isa pa ka buok. Sige, ready daw be? Try daw tang duha be. Sige. Kailangan yan kayo ang hangal number. Nakoy giingon nimo kay. Repeat. Baso. Wait. Sige. Kajut lang, kajut lang. Nasiyot na ni. Plato plato, last word. Last word plato. Repeat. Ay, I get it. Si Lisa gakuha og plato. Yes. Am I right? Yes, correct siya. So inana siya, guys. Inana. I didn't hear it. Oh. Ay, pag-intro sa Jin. Manahoy, kusog kay kantino. Oy, nag-makeup na mi and we are beautiful already. So, may start na mi. Ikaw una? What? Si Lisa mo, si Lisa Ay, mo wala di ko kadungog. si Lisa magpa-tagna ni Ana Ros. Dayon. Ako yung una tagna. Sige. Sige. Me first. Ako na ang guest. Sige, ikaw patagna niya. Basahan ni. Namig start. Start na ha. Start na. Okay. Tessa, wait. May bulong. Sige Lisa. Loy-loy kayang sounds. Oh. Ah. Kabuang. Sige, ang una ipatagna ni Lisa kay kani. May sigaw. Ay glantaw Ana Ros. Kani oh. Dinggin mo. Mao panay patagna kay bad manay Ang pulis Ano nga naman ni, di man mo basa. Oras mo. Sige. Sige dili oy. Unsay ipakanta. Oras Sige na storya na Les. Sa man. Diya ba? Magpasya. Ay, Kung saan Kay siya man man amang godon kani. pupunta. Sige. Gusto ko yung sounds. Bilisan nyo. Uy, mabungol na ko. Sige, Oras ready. na. Sige. Usa, ala. Ala ayog katawa, ayog paspasan. Taro nga. Aman kato. Taro nga. ang mailan man gud ang Di bugwa na iyang tagnaon. nakamatag-anan man good. Kay look Sige. Ah, Okay lang. ayong. Dili. Sige, usba ko sige. Taysa. Ayong katawa di. Ready go. Ang gipatagna ni Lisa kay kani oh. Ala, ana-ana naman dyan yun. Sige, ready. Ay, ha? Sige, draw. Uy, taysa, cut sa kinas. Okay, ready go. Ayaw, ala. Taro nga, Lisa. Ladi dyan ko kabasa.
Ayong toteng. Ayong toteng. Dili. Sige, usab. Ha? Dako ay mong babalis. Sila ibo nagpaabot sa kauban. Letra ko. Sige ba? Sige ba? Ay, katawalis. Ay, katawalis. Dodoy. Dodoy. Cake. Cake. Dili. Cake. Cake. No. Isab. Tarong Alisa. Tarong Alisa. Tarong Alisa. Isa to. Ah! Dako ay mong ti baba. Gamay kay iyang baba. Bam yun. Bam yun. Bam yun. Bam yun. Oh, kana. Ah, katol. Oh, katol. Katol. Oh, one. Okay. Isa pa. Katon. Sakay. Sakay. No. Sakay. Ah, kakay. Eh. Kakay ni mo katol. Kakay ni mo. Correct. Ala, makalagot si Lisa kay. Next gipa, ang next gipa kuan, ang next nga gipa tagna kay Sige. Ready go, Lisa, tagna ah. Dako ay Bao kag lubot. dili. Dili. Dako ay istoryaan. Isa man. Bao ka og lubot. Ge. Next. Aw, Oh. Iro. Oh. dako kag lubot. Dili. Bao daw kag lubot. Bao kag utot. Dili, wrong. Bao aw imong lubot murag utot. Aw sorry. Dili. Asa na? Aw. Bao kag lubot dako imong utot. Ah, nakabasa ka. Nakabasa. So, ang next word kay kani guys. Pangilabot ta ni. Kani. Una lati na mga lipstick da dong. Kani nga word. Ready, go. Lisa, sige na Lisa. Okay, next word. Next word. Malisa. Kay mutag na si Ana Ros. Sa punay sipit ako nang. Sige. Hala. Sige, word. Unsa? Next word. Okay. Ready na. Ato bang nako? Oh. One word. Sige, balik. Baby. Hawak Nigel, hawak dili pwede diha. Baby. No. One word. Oh, dua. Ah. Pero taklob asa. Taklob. Two words. Sige na. Ulit. Yuta. Pepe. Pepe. Gamay dai na. Pepe. No. Sige. Baby. No. No. Di Ana. Oh my God. Kanding. Mi. Kanding. Kanding. Layo ara oy kanding. No. Sige. Mi. Grabe. Oy, natagnaan na nimo. Ang atong before. Baby. No. Pepe. Mi. Kakay. Kanding. Baka. Layo. Baka. Ah. Kanding. Ading. Ponsing. Kanding. Kanding. No. Mi. Ha? Tarong nga. Mi.